Do you take respectful custom for your local husband according to the rank of our holy mother and church? Hi! Good morning. Fast forward to this year, 2019. After 2 years nga ako nag-upload ng mga videos dere. Last na akong video, mga 2016 pa. So, dito dapita. Asa may masahayag? Dere siguro. Actually, hayag kina mong kwarto dere. Kaya tagko kay mga bintana. So, mag-chika ta. So, last na akong video, 2016 pa. So, mga, unsa nga, ito nga bulan, nalimot akong sa bulan. Ipang private, ito na ako di ay. Pero siguro ako itong ipang public para makita po din yung mga videos dati. So karon na ko'y anak and wala namin sa among balay. Ang among balay sa bambo among gibaligya kay atong time nga buntis ko, layo kaayo may sa ospital nga akong ginapa-check up. Kay nagapa-check up ko sa Davao Doc, tas ako pa mag-drive kay si Chris dili na ako ginapa-drive diri. So karon narami sa balay kay actually karon ta gusto kong mugawas para mag-date me kay ka 18 no not 18 19 months old na sa akong anak. Gahapon ra unta to pero lain man galain mo gud lawas sing gisipon siya so wala na lang dadayon. Tapos karon tapos ingon ni suggest man si Chris nga magpa-inject sa mig ko ng anti-measles bitaw kay kuan grabe ang kuan tipdas karon gibalita sa TV, kasapan na injikan si Zach og anti-measles. So, gusto ni Chris na kumanglaag may na injikan na siya kaduha. Daghang ko i-update pero kanang kanabitong kung dili ko mag-video daghang kay ko ikastorya pero kung mag-video na ako, mga limtan na ako. Ganiha, nag-CR ko. Daghang kay ko gipang huna-huna nga mo ni ko istorya tapos pag actual na di naman din ako madumduman. And then prefer na ko i-upload ni kay mas ginahan ko nga magbisaya ko. Update data mo sa among life karon. Kana ako nag-apply ko og ESL teacher online tapos nakapasar ko og kanang interview tapos akong training og kuno kabalo kuno sa akong final demo pero mag-start akong training karong February 19 mga alas 2 sa udto. So, hopefully, pray ko ninyo nga pakapasar ko, nagrakit-rakit ko kay lahi na jud kung mama na ka. Kung sa una, kanang akong rakit-rakit kinagmay lang, pero karon gusto kong murag dinagko na anak bitaw. Then, hopefully, makapasar ko sa final demo na ako. Tapos, hopefully lang, kanina akong permanente na job. I mean, na ako yung mga siguro plano pa sa future. O kabalo kay yun na, maski nabitaw ko yung mga plano bitaw nga gusto ka kani imong target pero pag-abot sa future murag malahi bitaw di mo may bawaan ang panahon. Di lang jud ko mag-promise pero nag-hope ko nga kana unta permanent na kay gusto jud ko nga ma-feel ako nga proud ko sa akong galingon kay nakoy gihimo para sa akong anak and para sa akong pamilya. Nakoy kana mga online business lang akong ginagmay pero mura gina-circulate man wala kay ko natigom ana mangin ana nga racket kay kuan lagi mulingkod sa ako kay murag haway akong kamot okay kanang wala kay ko natigom ana mangin ana nga racket kay ako pa mga ginabaligya mga second hand manggod mga gamit pud namo nga sayang di lang magamit walay mo sunod labi na sa mga sanina kay gagmay ko mga sanina so ginabaligya na ako siya online and kato po mga halin ako pong i-recycle mura pog kato na lang mong gamiton para pang shopping o mga sanina. Then, okay man so far. Okay man ako ang rakit-rakit. Sa Shopee din ako siya ginabaligya. Tapos, kato mga gamit ni Zach. Ang uban, gipangatag na ako sa kanang anak ni Arian. Kay lalaki man yung anak. Pero ang uban, di pa manggod mastigo sa yung anak. Kay puya pa man. So, akong gipambaligang uban labi na mga shoes ni Zach. Ay, gisipon akong anak karon. So, kapoy kayo ng ang bata na ibation kay murag ikaw po magluya. Pinaka-hate kay nako na kanang magluya bitaw ang bata. Labi na kana bitaw ang hilantan. Okay ra sa siguro
sipon, ubo, basta di lang lala. Pero mahadlo ko ka ng mga hilanat-hilanat. Tapos dari sa Davao, uso kayo ning dinggi-dinggi dari. Actually, dagang kay lamok dari sa mua. I mean, dili sa mong sulod sa balay, gawas sa mong balay, pag musulod, bitaw ka, dagang musulod. Nagapatay dyan may lamok na. Nagpalit ka na moskitero. Kada mura siya tent na moskitero kay para lagi dili may mapakalog lamok. Patamang kayong kapuya oy niya si Zack kay murag malingaw siya untol-untol na naguba na lang hinuon to nagisi. Pero grabe magud kay inconvenient so nag-decide ko nga di na lang mo gamiton napait pa kong duha. Ang isa gipagamit magud nako nila sa Pikas kay para di po sa mapakag lamok. Kay maski pag naka-screen bitaw ni mga bintana din wala mo screen sa amo ang main door. So, inig mag-open may nanay kanal sa among gawas. Daghang kiglamok jud sa gawas. So, inig open na mo, manulod sila. Dayon, na magpuan-kuan lagi din. Si Zack kay, kapila na napaakan, na manghubag siya kung mapakan. Muna daghang kay big lotion na kanatang pang salamok. Din pakit unay tamo sa akong office / playroom ni Zack. Kani siya, kwarto ni dati, na wala may matulog din. So, gihimo na akong playroom tong una. Tapos diya akong table, diya ako mag-work para at the same time makita na ako si Zack magdula. Actually mag-review ko unya kay mag-study ko, pero wala to na ako si Chris kay honestly dili kayo ko sanay sa computer na. Di ko sanay sa computer. Muna isa nga na-discourage ko tong una, pero si Chris naga-uplift sa kuha ba, nagaingon nga, kaya lagi din mo na, dahil na kayo, anak ko nga, siguro, dahil na kayo, siguro, interview, naamang po ko I mean, confident man po ko sa interview, pero, ang di lang juga ako confident sa demo, kay, dili ko sanay yun o computer, dili ko computer literate. Huwag na tawagan na. Okay. Then, dari, gubot kayo niyo. Gubot kayo. Basta na kay batang gamay, gubot kayo, pero, happy kayo. So, kato, karon ako siyang ipaabot na kay paabot ko nga iya ko tudloan, unya, mag-review na po me. Patala kung basa gahapon, nag-start ko og ka ng review, mga 4 PM. Iundaw na ako para manihapon, tapos nahuman ako alas 10 sa gabi. So, mga pila ka oras, mga 5 hours food kapin, no? Or 5 hours. Basta minana. Then, karon hapit ako naman, ako lang mag-familiarize lang ko sa mga materials kay para pagabot sa training og demo na po ko'y knowledge kay kung wala po ko'y knowledge na saon na lang di ko kapasar siguro munong kadlukan nga di ko makapasar ba pero okay lang kung siguro di ko kapasar mo bakasyon sa siguro ko sa probinsya tapos kay gusto man naman mo bakasyon mi kay bago laging nanganak ang asawa sa kong manghod. Tapos gusto nila nga makakita po mi sa baby. Dayon, bakasyon na po dapit. So muna, then, pero, apel ko sa inyong ampo nga, wala, nangayo, judukan ba? Kanang, basta gusto jud ko nga makapasar ko dayon. Pero kung dili man, ma-apply ko sa Pikas company, hopefully na, mapasar ko. Kaya gusto jud ko ani nga job. Ug gawas ako nga giproblemahan kung saon ako pag gamit sa mga materials. Giproblemahan po na akong pag-edit og video karon kay dili na ko sanay mag-edit og video. Og ambot og tuod. Murag amot wala dili ko sure og naa pa ko'y editing program. Ako pang i-ask si Chris kay dati katong napami MacBook naguba na manggod siya. Nanamugod siya iMovie. Pero katong pagbahin na mo og ka ng PC, among gigamit ka ng Adobe Premiere. Pero dili ko sure kung ginabayaran pa ni Chris kay dugay na magug kay wala pud mi naga-vlog din dugay pud kay nga wala na mi naga-edit og video so useless naman pud og imong ginabayaran monthly. And then mahal ba kayo kung mag-download kag outro kay murag dili ko sure nalimot ta pud ko pero murag mo bayad ata ka og mga 3,000 to 5,000 then mag-monthly ka. Maniod to ninyo guys. Kaong ko yung saging. Tawag ni Banana Q. There sa or sa amua, piniritong saging. Agipito man siya. Ako paniod to ay late na kaayo, stress na. Kaya nga no,
Late na po ko na mahaw. Kay late man ko nagmata. Kay bilagi ko gabi kay gisipon ang bata o nagsigmata-mata. Muna kong eye bags, tag double, tag triple. Kabalo, makita niyo. Laro kayo kung hubag kong eye bag, lubat na ako ang kamera. Hala. Did you find the extra battery? For? This camera. Not yet. Wala akong battery na isa. Huwag akong pasangilan kanira dyan siya ka. Siya may Curtis kayo magkuhan sa battery. Mahal na ba ko pa itong battery? Ay, kung dili original, nasa mga 1,000 kapin. Naman si Watag 700, pero kung original, mas mahal, mga 3 swil kapin. And then ako ang, murag ako ang original na ba may nawala. Pero lahat ito di lang dyan makita ba? Nag-review ko karon. Actually, nagkuhan ko sa exam. Na siya questionnaire. Tapos, dili siya exam. Kaya yung manam ako. Mura lang siya ka ng mga questionnaire na dapat nimo ipasar, I think. Kung dili ka mo pasar, sila ka basa-basa. So, nagabiin na lang. Size na. What time is it, my love? 6:29. Sila, size na lang. Pagyapon ko na human sa akong ganseran. Kay, hindi ko makalusot. Ikaupat na ni siya nga akong gi-ansiran. Ay, nihapon na lang ko daan kay gutom, sakit akong likod, ganihara ko. Mga alas 3. Katong ga-vlog-vlog ko ganiya. Ay, alas 3. Mga alas 4, may nana. Ay, dili yung gani. Mga alas 2 pa gani. Nag-check na ko. Size sound, 2, 3, 4, 5, 6. So, pata ka oras. Di na ako siya undangan. Na di na ako siya maansiran tanan kay may kailak ba. Ganihara jud ko in-answer 25 items. Di ko makalusot. Di na ko makita kung asay sayop kay di magupog clear kaayo ang kuan. Ay, kanang ilang questions. Naiputol-putol nga sentence. Pero hopefully, maansira na ko na siya karon kay 3 days lang. I'm not sure kung apil siya sa 3 days training. Yeah, 3 days training. Pero paminaw na ako, mura siya apil kay gitagaan man ko sa link. So paminaw ako. Pero po si guys, basin dili lang kay pasig actual ang training. Pero basin, kaya nga na nakabutang sa upat kabuk akong gansilan pass, katupay isa rin. Napakoy, pumapas na ako na, napakoy ibang ansiranan. So, check ta sa time, alas 9:52 na. And I'm still doing my training kit. Si Zach naglantaw og favorite video niya. Bago lang na siya nagmata, mga 30 minutes ago. Natulog siya ganiya mga early sa gabi. Hindi nakamata kay giigang. Wala man gud kinamang gipakos ka ng aircon kay gisipon man gud siya na pinguting ilong. Si Creso nasa kilid. So katula akong vlog karong adlaw. Hope mahuman na nako ni katong isa nga di na ko maansiran kay ambot unsay problema didto. Ang ilang mga question, incomplete ang ilang mga sentences, pati ilang choices. So, wala lang na ako siya gitiwas. Kaya mura paminaw na ako. Kadyo lang na. Okay. Kaya paminaw na ako, mura og naay sayop sa ilahang questionnaire. Siya lang dyan, hindi na ako mapasar. Maski wala ko yung makitang problema. Ang problema na lang kay na-aslay ka ng mga choices per mga sentences putol-putol. Tapos ang question. Ang question na putol-put. Murag dili siya kumpleto ba. So muna di masabta ng uban. Nagtinabangay namin ni Chris pag-answer sa sa questionnaire. Wala pagyapon naman napasar. Kana lang jud siya. Tapos naapay uban. Ako i-try na ako og kanang kuan. Kung di lang po na ako siya tiwason. Di lang na ko siya, i-leave lang na ko siya. Kung mangutanan sila nga nung wala ko siya naansiran, inong lang po na ako tinuod nga. Actually, nag-message na ko sa akong kuan, sa PT na ako, sa RS pod, nag-message ko nila kay, dili jud siya kuan. Pero wala po sa klarong kuan, wala sa klarong reply. Murag busy sila karon, ang isa day off man gud, ang isa
ambot busy mangod siya kay higher up na mangod sila. So kato lang, wala pa ko'y reply nilang. Na-replyan ako ni PT pero ni RS wala. Siguro dili siya, bawal man siguro may magkuhan, pero atong siya may nag-interview sa kuha, ingon siya kung ako mga question mo, ask ko sa iya ha. So nag-ask ko, paabot lang ko sa iyang reply. So kuli mahumanan ako ni ugma puhon para ready na ko para sa actual na training. Mag-night mi ni baby na nag-iyak mo na siya, good. Nag-iyak mo na mong baby, good. No, langi kayo. Wala lang gani siya giyon sa ni mami kay. Badlong lang gani siya nga dili gani sagpaon ng keyboard. Suko dayon. Good night. Good night.